Okay, no, may ngadlaw kaninyo diha, no? Na nagpabuhat sa kong kanta na si John Lloyd, no? John Lloyd na taga Talumo River. Ang iyang giingo, no? Na ang gidrio lyrics na pagisulat, no? Sulat na ko isa dol. Paki ko andol, no? Buhati kanta. Gitagaan ko niya lyrics. Kuya jud kayo. So, para at sup bulinaw daw kayo at sup Talumo River, no? Igagaw ni igagaw ni si Chalay. Okay, no? So, here we go. May nalang daw, no? Sikat daw nilang lugar. Asa ni dapitan ng Talumo River, no? Dahil sa may Kalina na, no? Kalina, Davao City, Dakbayan sa Durian, no? Ang pinaka dire napitan, the capital of Durian of the Philippines in Davao City. No, walay makalupig ana, bisag asa mo na. The capital Durian of the Philippines, no? Dire ato napuyo ang atong presidente, di ba? Dire siya nagikan, no? The capital mo nang gitawag siya the capital Durian of the Philippines kay alas makita niya sa Kalinan, magsaysay, dire-dipit sa mua na, may mga baligya na durian, matubos dili, doon sa Iskaelen na, nagbaga ng mga durian, sa asa lagi dire-dipitan, sa Mintal, mo alma pa mo dia, mo alma mo na, mo alma na, para kuhan, dili mo mainana, okay, so, here we go, Talumo River, the great is the best, Talumo River, Talumo is the great, is the best. Talumo River, the great is the best. Here we go. Guwapo na barangay ang Talumo River. Kanang dili jud kurap nga barangay. O nya na ay sapa nagrabi katsada. Taas daghan pa og mga prutas. O nya kasya pa nga katong punuan na gintawag na tigulang na kaayo na 100 years na old sa nga punuan. Ingon ni John Lloyd, dagan gwapo og dagan gwapo, dagan gwapa og dagan gwapa. Samot jud diha dagang mga dato jud sa mga daghan jud, daghan sila og mga klase-klase na mga prutas sama jud sa laban na bayabas, avocado, nangka, mansanitas og uban pa. Here we go. Talumo River, the great is the best. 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 Kuyaw kay tirada ni si John Lloyd, gi psychic ni John. Kuyaw kayo silang mga tirada. Ilang tirada sa ilang pagkakuyaw, gipaibog-ibog ko nila, gipadalaan ko nila sa messenger, gipadalaan ko nila og mga lansunis, dili ra bagi sila manghatag ra daw sila sa ako kung mo atod ako sa ilang lugar, akong matambag kining mga bataa, ipapalawan or diba Pasibuana, ana jud ang akong gusto. Taraw na to kung lami badjud na ang inyong lansunis. Ingon daw sila pinakalami daw nga lansunis sa ilang lugar.